Hello everyone. So kini siya nga video kuha ni siya ni adtong reunion sa side sa akong bana no. Somewhere or usa ka barangay dito sa Gutalak, Zamboanga del Norte sa Chavez Beach Resort. So makita ninyo no ang beach resort nga gidevelop pa lang. And then ay dagat, daplin kayo siya dagat pero medyo lalom lang kuno ni nga dagat. Then, okay, so nakita ninyo ang duha ka isla. Okay, so ako ang gi-zoom ang duha ka isla. Mo ni siya ang isla sa Bayangan ug isla sa Baliudjong. So kani ko nung Baliudjong, kaning gamay nga isla, dili ko nun ni siya mapuy-an og tawo kay puro ra ko nun ni mananap diri. Daghan ko nun ni mga ihalas nga mananap. Then kani pong isa ka isla, mo ni siya ang Bayangan. So daghan kaayong tawo dira nga nagpuyo. Okay, so na akong family nakana sa Bayangan, puti kuno kay ang balas, limpyo kay ang dagat, so lami kaayo kuno dito, so relaxing. Thank you for watching. So kani nga mga pics kuha ni adtong ni aging San Juan. Okay, so kauban ang akong mga manghod, ako mga pagumangkon ug akong mama nangadto sila dito sa Bayangan Island.